Dako ang pasalamat sa taga Purok City, Barangay Bagakay ang dugay na nilang gidamgo nga masiminto ang ilang dalan. Tungod niini, dako ang ilang pasalamat sa Asenso Administrasyon nga nahatagan na og katumanan ang dugay na nilang gidamgo nga dalan. Tungod niining maong proyekto, nagpasalamat si Barangay Kapitan Ninya Romero ngadto kang Usami City Mayor Attorney Indy Wuminal Jr. uban ni Vice Mayor Bibiniri og mga sakop sa konseho sa maong proyekto. Sa pagkakaroon ang barangay hall nga kamulo ng gipintalan og ang road concreting sa Purok City sa Barangay Bagakay. Tungod niining mga proyekto, dako ang pasalamat ni Kapitan Ninya Romero sa Asenso Administrasyon sa mga proyekto nga ilang natagamtaman. Pasalamat po nila po sa ato ang hinalanggang mayor nga doon na kami project karon nga road concreting sa Purok City. So sa kadugay nga panahon sa nagihandom sa taga Purok City, so nahatagan na judog ka ng kasulbaran ang ilang dalan. So karon adto na kami project sa Purok City, road concreting. So naapod mi karon sa among barangay, improvement sa among barangay, so ipintalan namo. So guwapo na among barangay sa gawas. Si Kapitan Ninya Romero sa Barangay Bagakay. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.